Mahal na mo nga langit nun, Diyos nga labing gamhanan sa tanan. Pag-iya sa among mga tagsa kinabuhi. Nagpasalamat kami kayo mo Ginoo, nigtat na karon sa kahaponon. O bisan pa sa tanang panahon, salamat kay Ginoo sa kanunay ikaw nagatiman ka na. Bisan pa ni nga kahaponon kami nagkakayo sa Ginoo. Sa panimbalay ni Sister Bibing pa siya mga anak mga apo alang sa pag sampit at kanimo sa pagmanggipo. Salamat sa mga butang among naangkon mga sakit man mga kapagyasan Ginoo samping ditugyan at kanimo. Bisan pa sa among kinabuhi Lord o sa tanan Iloy ang among mga hunaw-hunaw kasing-kasing kung ano na may mga kapakyasan kasalanan ng batang sa punong sa nuna ikaw kay Ginoo magkapasaylo ka namo aron siya